Buntag kanatong tanan guys, di ami dares among mini garden. Kay mag-abono mi dares among mga tanom, kare na mga bag-ong tanom na mga taong. Ano siya mag-abonuhan guys, kay healthy siya ba. Nato katong una namang mga gipang tanom dagko na siya. Ha? So sunod kare. Ingan na isang bubugab tag sa kalata. Okay. So tagsaras sa kalata ang buo guys karon di sa malabian. Early birds abono guys labong basa-basa pa ang juta. So mag-abono gani mo kanang kuan gikan uwanen. Karon di siya matay ba. No dirag among kamatis namunga naman di ay. Uy. Di adag among kamatis guys. Namunga na harvest na mi dani. Sunod adlaw dapat. Ngayon sa purma na anong na ay sana pundok-pundok ba mura si sa og cherry. Oh. Uya. Merry Christmas. Yes, tak-ang sakog din ang agparas ang mga pamahaw. Oy, ginoo-gitog na mo, ming. Nagpadain taon na mga alaga. Nagpadain taon dari skadyo. Tugnaw, limon. Tugnaw, fruit soda. Itugnaw taon silang tulo. Panda, limon, o fruit soda. Tugnaw. Tugnaw na dyan rin guys. Basta padukuan na dyan December. Tugnaw na dyan. So nga ko magdanga guys. Kada buntag. Kung magdinalian mi ato mi dadtos gas o magdinalian og luto. Wala iabonuhan og utrong papagabril agamang palidza. Madyo man to nag kuan pa bunga pagdudaghan. Oy manguha ko galukbati pa der for para sa tang breakfast. Guys. Bujaga ka azo ha? Aw dyan ang palis. Sige. Diyan akong palis manguha dani guys na mga alokbati na. Uy. Mananap. Di arag bunga pwede na ni. Wala na lagi na ito mo naman ni. Yes. Tapos ay daghan pang batin-batin, another batin-batin. Tapos another kare. Kare pod, another kare. Kare, another kare. So di na. Nda pod halan dudaghan lagi isang bunga pa no. Basta abunuhan dai siya guys mudaghan ang bunga na namatin-batin man dal balik kag laman. Dapat dapat jadi ay abot nas papagabril to pangabuno. Pila gyud naman dai kubasa na na guys. Budik-budik. Naman dai kubasa dan to. Ang kubasa na pa. Yan guys, ang kani nga kanang kuan kamuti. Dahil isang klasihan ning kamuti ha. Dagkaan ko ni zagunod. Mo ni kuan guys kamuti nga si San Pedro. San Pedro. Si San Pedro kunong kamuti guys. Mamay ingan nila dyan api kamuti nga kawakwak. Ang kawakwak bitaw yellow si zagunod. So mo to siya gitawag og kawakwak. Gamang bulang hujan, pohon, makaibot na pun midani guys, ira mahibawan. Dapat dari, nak wahi laman ring dari. Halaan saan ni mushroom? Hala, mushroom ni pa? Hala na lagi mga nanuruk, mushroom man buti ni. Hala di Uy, maka ni. Delikado na guys, basin inzag libat ada na mukaan. Itaw mga anak ko unza mangudlot ko dato sa mga alukbati kay mga isulas pa ni udto. Yan na ang mga katalungan ang dali ara uy waray baw guys na mga taong pohon maka harvest na kaluyan og mamunga siya dapat ang mga batong mo pay pagpanguan pangatkat madyo man taon og di na sila lesa-lesaan. Madyo tang di na sila pang lesa-lesaan. Dapat ang aming katalungan nga buyag na og purma lami na siya ba buyag na siya guys tagas na sila
Hala puti day ni pa. Puti day siguro di ay puti. Lagi sa pamanday ning buwak na. Lagi sa muwak na. Uy, makalipay ka zulang taon. To nanay bunga, nanay kuan. Uy, nanay bunga. Yeah. Ada buntag exercise dari sa garden naman. Tabangan na magunas pa pagabi kay ang tuhon i-business kani ang palidza. Ano pa mi puli tanong. Ano pa yung dani? Ang area dari palidza o dari i-business dari sa mga okra guys. Tamnan na pag maglain. Nga na ragid. Kaya nalipay na rin okra guys. Kaya nalipay na okra. Sige, pagka pamunga pa no. Pwede rin siguro na akuan. Kanang na ipuungan. Bunga pa ni siya ipuan. Muna siya ilipante. Kan siya guys na. Ilipante ni. Muna siya. Pang himaghat ni siya. Kanaingan. Pang himaghat na siya guys. Ilipante. Gabog ng salbat, kakawin manok. Gabog. Nami nga ron maguna guys, kaya painit. Painit ang palibot. Dapat umaguna. 5 size na blue pa ang palibot ba. 10. Ay, pa no, hapit naman din sila mamunga. Ha? Ikaw ni bukan manok. Ito, gipakas naman si manok dani. Napay kaming bunga. Awa, do ka buok. Pero dani nga puno anak harvest na mi dani og tulok ka bunga. Udi ay upat jadi ay dia guys. Dapod. To apod to. Hala naghana man di ay isa 2 3 4 5 6 7 8 siyam. Amazing kaazo 12. Hala gano ko naghanong bunga. Hana ka bunga Lord. Madalo lang taw mga buhi ni tanan 12 ka buok. Naghana jud bunga pa. 12 ka buok siya. Imo na giabunuhan? Bantogay ra. Basta jud abunuhan siya guys mo. Kuan jud siya mugara o pamunga ba. Sa bunuhan bitaw. Mugara siya pamunga. Kubuyag mo gud dari ang juta guys. Kani bitaw. Tambok siya nga juta. Dami siya atam nan ko. Tambok. Sakad karon pamanggod ko ni siya dani na tamni. Karon pa ni na garden ni kay kasagbutan man ni dinhi. Sagbutan ni dani sa una daghan og kahoy pag human sa bagong udot itong baag kahoy nga puril ba ang mga kuan siyempre ang mga dahon sa kahoy nato din mga lata ang tambok siya yes. Saluyot nga laag kani guys man agi tawag nga saluyot nga laag uy, di butilyang naglaag. Inza mo ni ag tawa-tawa guys. Familiar mo daning tawa-tawa? Kanina. Mo ni si Jayla gaon, kanang naibitaw mga dinggi, simbako. Ala imong gipang kuha ag lagtob ni Inday pa? Wala, sayang. Ijar ba itong ipadagke? Golden berry ba guys? Tanawa ag saging guys. Karon pa ko kita ingingan ni isang porma. Tanawa. Karon daghana ka jud sag saha. Karon pa jud ko kakuha ingan ni danhi grabe saha. Abi na kaning saha nga ingan ni ra kana bitang manerek na dal skilid ni ja. Pero dire grabe isang saha. Daghana. Unsa ni saging pa? Lakatan? Ha? Aron sa daghana guys, gisikit-sikit siya. Pila ka ni kabuok. Na isa 2 3 4
4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Uy, ginoo, pa, libot pa. Kuyaw. Karon pa ko kita ingana guys. Tural man gadzud nang kanang naay saging nga daghagsaha. Pero di ingani bakit porma mura sa namuwak-buwak sa saha. Daghan na uy. Ka-amazing. Grabe. Daghan ka aso. Super. Karon pa ko kita ingani, ang grabe daghan na kasug saha. Na ignorante jud ko guys ingani. Kay kasagaran ang saha nga nakita kani ingani. Nga manirek mo terek siya nga distansya anis punuan. Karon na andan ha naglinggi-linggi siya. Ko naghana uy. Giling-gilinggi gagi. Kisa dito muutan diha og kanang naay kamunggay. Naidaghang kamunggay dere guys. Nasa amang mini garden. Apay bumutan og kamunggay napay kamatis isagol. Oh guys. napay kuan to alukbati. Oh. Daghan ka so kompleto maglawuoy napay kuan napay tangad. Kompleto na guys, naitangadan to. Magrabing magaa. Kompleto na. Muna ni guys, ngayon nga kanta na tanan ni bahay kubo kahit munti ang halaman doon may sari-sari. Kani zaman ni karabantos guys kanina. Muna amanggi paliwatan nga karabantos. Anja. Kani mao ni ag passion nga pink si jag color. Pink violet. So to pa pink violet hani ba? Naglibo ko pink no. Violet to. Mo ni jag passion guys kinina. Pohon maka kuan na tada ni pohon. Nag among makarabantos na kapit na si jamu bunga. Lami ka dus pamati guys basta ingani. Kalingaw. Mo ni mang kalingawan kada buntag Remidarhis garden. So siliing dari mga tanam ug nanabay ning batin-batin kanina karabantos ni siya. Ano mo? Ngamo kuya guys, alami akad tupi na pinsa nga nang kuan na ya inautan na. Basket. Oh, pugi-pugi ka kuya guys. Tarang jug eskwela kuya. Tarang jug eskwela kay. Pagi tsura. Eskwela tarang ang mga kuyas. Eskwela jud mag tarang mga kuyas, ha? Kinkin gail. Para sa ka umaon. Igi kasi sa sinamok nga sa chatan kuno isang teacher kay magklase ba kuno sila isang palis. So magklase lagi mo isang palis. Love you. Parang kasi isang ka kuan ka ajo ba. Mag-uusi ja og di sa maka-eskwela. School jud isang palis ha. Karong buntag kay boys man. So isang palis mga girls. Sunod ang baji na pag-scouting na pud mo sunod adlaw. Last Friday. So uto ni mo scouting. Yeah. Pang twinklers. Ha? To nagtak-ang kuskoan patakuri. Ang batang gamay. Halo, ano naman na. Kugihan si Uyo guys na. Kugihan ka azo. Paano? Way panda dun. Oh, basta wa si Zay trabahoon guys kanang mamanday nga na. Aray si Zadaris garden. So nga na bilib gid ko si nga ning klase has tao ba. Nga. Busy agkon ba? Busy kanunay ag kinabuhi. Busy sa paglingaw-lingaw nga nay maando ba? Like nga nang Aris Garden magtanam og saging. Utanen nga na ba? Ganahan ko nga na nga classes tao. Di man budtanan no kay iza man lagi taog kuas kinabuhi. So ako lahi pud ko nga napay hangganahan. Lami ka dugunahan darhi. Ang ka ba? Paado na rin sa gunahin ba?
pahuway ag duha ka kugihan. Pahuway sila Yuyo. Kimi! Hali Kimi! Sa kaniyo, pwede naman mo. Dari guys na, dali na mas Yuyo. Ang kami taman rami darhi kay lajo-lajo na amang natulin. Ano mais? Matulog pa ka to. Tata. Nakadzog ko ang Yuyo sa gingan. Arang kakugihan guys, biyag. Kugihan jud ka aso Yuyo na. So ras probinsya magkugi lang man jud ka, na jud kay libreng pagkaon. Makalibre ka gulay, makalibre kag mga duma. Oy, lami daris kuan probinsya guys. Ano ba? Libre tag utanon. Magulay-gulay di na jud kita malit tong merkado nga perting mahala in taon. Sabutan na nila guys, tanawa. Unsa kay gisabutan na nila aram man jud seryosoha. Unsa say gisabutan na seryosoha ka azo? Tan ka? Medyo first cousin guys, wa may klase. Si Kimi kay unsa pa man palis ijahang klase. Palis pampong gana. Afternoon man imong schedule kay morning man ang mga boys. Di ag. Manang ari sa tang garden. Managihatod si Kimi guys. Aman imong kuan be likuranan. Mi, anton ako Kimi. Love you. Nilang ka ha. Magmedyas raman sila guys kanong di ko makabuling-buling agilang kuan. So mo na ni agilang project kanina lahang UN. Bye Kimi. Anira ka. Diba? Mino ni teacher? Pam si teacher. Maton ako guys. Kay manang nahatod si Kimi dar silang school. Lagi ka. Lagi ma. Ala, nakalimot si gab-gab. Nga kuan. Pangbuntag man. Pangbuntag man ang boys. Kalimot si gab. Muli na ko ha. Bye-bye. Bye-bye be. Mang-snack tanin jong tanan. Mag-snack tanin jo guys. Mag-snack ni Papa Gabriel. Mga anta guys. Silag ko buk. Ginamos gibutangan na mo og kamatis. Buyas. Ibujas. Sili. Saging nga grabing kuwang nga. Salamat ka ni mother. Dito ni sila hang kuan guys. Kanang likod ni mother. Okay. Harvest ni nilas nanay at dan may gahapon. Karon pa naman na dengag. Uy, bunsek ka ajo ba na? Arang ka bunsek ka ajo guys. Ha? Harbas Yuyo. Wa man. Sakmon. Mo nagiingan guys, bahalag saging basta kay labing. Tinod pa, bahalag saging basta labing. Tinura. Uy. Bala ko no saging guys, basta labing, no. Samahan ta guys, banana. Inita pa man. Inita pa. Sa atas ang pabugnawon guys. Mas no. Ano na ang pinaka-importante nga pamilya sa ibukan. Pag korta, gubot pa pamilya, wala ayaw. Anta ninyo. O kasi init. Nga ganay kamatis na ay buya. Sayo, ano? Wa man siyo, imbis mag-snack me. Uwa, guro mga anta. Ha? Aw. Meha. Labong man yung pili. Gani. Agos Wala man sa mga tambadan guys. Ang tambadan lang ba? Siyo. Dara-dare. Dara taagi. Dara taagi dia. Yo. Wa man kadengog siyo ara mang bisiha in taon no panubdub. Des antay Duterte guys dia. Des saging ti dia. Saging pare sa ginamos. Isa mo ginamos.
Ito, merkado. Dako apa sing saging. Kadako ni ja. Reklamador, oh. Ini perbaci. Reklamo si Zagas, kay grabe ako nung dagka, ah. Sunod ah, nga ni nakadagka, ah. Oh, lamin unto. Yung matoy, mara nakadagka, ah. Saan? Ano pala ito ka? Pare, dali na pare. Lo, pare. Naman ay mundo dia, no? Kadungog pa, Rome. Nabusog ko, eh. Do ka buok, ano naman busog ko? Ano ba ko ang kusang spaghetti ka? Saka mag-konta na to. Namaghangi gagaw guys, ning uli gikan og Manila, so mo tumidad to kay magluto mig spaghetti ng bababa. Mag-release Ha? Nga. Kamungkay. Ando ah, naguni sang tanong. Kama. Ngo paha ka daw gagaw na puti ah, gikan ni kuan. Gikan ni Saudi Arabia. Shout out sa tanan taga Saudi. Kumat. Vlog ya. Orang ko paha oh. Oh, puti ka zo oh. Rab. Puti guys. Puti lagi Gikan ni og man. Gikan ni og kuan, gikan ni og Saudi. Sa man eh, mo na apan. Okay na, pwede naman butang ang ipon. Tati, para mas timon. Timot. Baby namin ngayon, bakit iyak-iyak yan? Ando, Bakit ang iyak-iyak naman ang pugi namin na baby? Tinatamad pati ng ano. Sa mi nagluto dai. Wala. Ayaw mo ni mama magluto, Ito tinatamad. tati, luto tayo spaghetti. Ano? Sa makaan pa kami sila. Tawag ko ninyo. Ikaw na magluto ng adobo. Bibo kasi guys, basta magkatapo. Oh. Ginoo. Di man mailhan. Isa pa mangilam ta nang Rome ta layo. Nay, na saging nay. Saging da. Si Gabriel, kulaan ako po siya. Ang ganda din sila. Ko kadot. Bebe namin yan. Ko kadot. Ang bebe namin yan. Ano man yan? Haman ako pa rin eh. Ano magluto? Ato dito? Nagluto man naman niya. Hindi, nagkalo ng manok. Ikaw na nga magluto Adobo, ng mag-adobo. adobo. Imo na dyan naihaw tong dadto. Nga nang hup sa avocado. Ama na ito ko siya. Hindi, tinatamad do. Luoy ko siya. Ano man? Uwi mo. Kinsa lagi ko na. Grabe ang mga anak. Lito gani di pahilam. Di na, dapat pahilam te. Totoy daghan lagi to. Nanggi. Kurumbabit ng mga butos. Amo to ah. Samok ng Hugot ka pa. Uy, klaro. Di, kung nasaan tayo Duterte guys. Kaya, to ako no ija.